Mihatag og deadline si Sambal Island Mayor Al David Uy ngadto sa Nordeco nga i-online ang ilang submarine cable kutob sa Hunyo o katapusan sa Hunyo karong tuiga. Ani ang report ni Argil Relator. Manang nagahangyo ko sa NEA sa Nordeco na unta karong June 30 mao di ang deadline nako sa inyo ha. I-online yun ninyo ng submarine cable June 30, 2024 ha. Kini ang panawagan ni Sambal Island Mayor Al David Uy sa Nordeco kay kung dili. Pero karong June 30, dili gani na musiga kanang inyong submarine cable. Dako ra ba ang kantidad ana? Dili gani na musiga, pasensyahay gyud ta. Pasensyahay gyud ta. Ginapaning kamutan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa Nordeco labot sa panawagan sa mayor. Kini ato sa gipahigayon nga prayer rally sa Barangay Miranda, Sambal Island, diin usa-usa nga mihalad og pag-ampo ang mga tag-as nga opisyal ug apektadong stakeholders labot sa pagsulbad sa dugay na nga problema sa supply sa kuryente. Apan ang ilang panawagan gisungog dihang kalit nga mag-brownout sa tunga-tunga sa programa. Sana madinig po ng ating Pangulo at sa Kongreso at Senado at lalong-lalo na kay Sam Anton Nagdamio na siya ay taga Davao del Norte. Sana naman matulungan niya tayo na iparating sa Pangulo na matagal na talaga, matagal na ang problema natin sa kuryente. Sa karon, modular generator sets ang nagasupply og kuryente sa isla. Busa, padayon ana sinating matagkaron og unya nga brownout. Hangtod sa unang quarter pa sa 2025 ang state of calamity sa isla tungod sa problema sa kuryente. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.